Sulatan na arestaron na kahit Gumagin mo, dati papel na Hangko bagi sir. ang sulatan haro arestaron ka iti Gumagin ka sa tawag niya ko dyan. Gumagin mo, dati kumarang kati guwam. dati papel Dato na agagang tibay paltaw. nakalugat dato rin daw ko tirapi. Hindi lang ko kumagin nila tayo. Yung shop. Bias mo di ba ba? Ang gumot bagi. Tapos anong karot sir? I-test yun datan o dahil fingerprint ko kada ko. So manong Gumagin mo, ada gumagin mo, ada papel na kabangan ng agagang tibay paltaw. Hangko bagi. Gumagin ko, daw na awan ko na yan. awan. Kasi tabalasan ko na sinukadwanat to sir. Ada karbang mga gusar pati ay ikot ti resta kapantog manong. Hangko bagi. Gawin mo awan na. Awan. Kasan mo. Arestaron ka may panggapiti Siguro ka. itong Panagikot iti matihat. Uy, na Diyan pala sa mga pinagmesanat ito'y makain. Siya kan nga pa, liwanag doon man. Anak ko po saan, sir. Umay ka munisipyo. Eh, umay kinta pa. Kusasa. Matihat. Kusasa. Kaasi, Jeff. Lihaw ito, dato umayak. Kuha sir, nagpuspusasan baso ko bagi data. Wala ka na? Wala dito. Isang karang gijikot tim dulot tanga Umayak jay pulis. Kito lang. Umayak magitungtong. Berbeda na. Umayak magitungtong. Ang kubagi data sir. DJ content manong te pang sumbatang do. Wala akong pusasan na kundi. Kitawang bubaso ng pusasan na kundi. Naalangan ni tawong ibalik Sa dakmut maawatan sir. Implant sir data. Ano ko sasangkalat Ano ko? Jay balasan ko kakaasi der. Umayak ijay. Umayak kaan madi. Umayak ijay. Tulungan sir Benjamin. Umayak ijay. Napuspusasan yung AQ. Umayak ka talaga. Umayak. Almas. Magiging ko umayak. Q. Umayak ijay. Umayak ijay. Muturan. Nakita dati unod ti balay mo deta iso nga pusasan daga. Sa sila tanong doon ma'am. Umayak ijay. Pusasan na naman ka. Pusasan na yun. Kaya ito proseso na naman. Kada nangalagin ka, sa sumbatan to jay kortel tam. Pag mahalakat abogado, no awan abogado nga maited king ka, maikan na kat gobyerno. Ada karbangam nga jag sa o. Kanyamin nga sa anyat isa o. Kabalin nga mausap. Para king ka, kontra king ka. So ito nga mga morte sa Pilipinas. No, ada karbangam nga mang